Hi guys, so karon hapon na guys, alas 5 na diri sa mua. Ay, alas 5 na. So karon as usual, kay naka-lockdown na punta. So karon guys, mag-prepare ko og dinner namo. So karon magluto ko gulay. So guys, pagluto ko guys. Kari ihati lang nako ang repolyo kay para sa next na pud namon nga nanapod ni maluto na gulay, dili siya basta mahurot lang guys, no. So ginahati-hati lang nako, then karon upo karon guys. Hation jud po nako ni. Then upo karing repolyo o magmunggo. Nako yung munggo diri guys. Karing munggo ang sulod ani guys, munggo. So kaging wala lang kaging karing albasa, baron daw guys. Baron kulay albasa. So dahil sa karon guys, upo o sayote o munggo. So kung lamas na diri guys. Na kung hapon natin, uy, gising ka natin dito. Uy, buntis siya guys, buntis. So, mga kamatis, so magabot pa ni mga 1 week pa siguro ni guys. So, napadre o mga lamas dito na siya. Wala mong kan guys, mga tuyo, mga condiments, saltika, sa mga dilata. So, kanil dilata guys, di kan sa barangay. Tapos, ako ang isa na lang kabuk akong pancit canton. So mo lang isa kabuk among pancit canton guys. So ang duha na tulo man kabuk nga gikan sa barangay. Pero duha na lang siya. So napud mi wala mi ref guys, nami tinapay. Bigla na lang magibutang sa kaldero ang ref. Ay ang ref. So kato guys, mag-prepare sa kog panihapon namo no. So kamo unta mag-prepare na pud mo dira, then budget lang ta karon guys. So dili na to tanan hotdon tanan ang gulay nato no sa isa lang kalutuan. So i-budget na to siya. So karon guys, start.